Pipila ka mga pribadong tunghaan sa Cagayan de Oro City ang nagpatuman og online classes. Gumikan kuno sa nagkadaghang mga estudyante nga gihilantan og giubo. Samtang gipaklaro sa Department of Health Region 10 nga dili kini tungod sa Nipah virus tungod walay natala nga kaso niini sa nasod ilabi na sa Cagayan de Oro City. Ani ang report. Adlawng Martes, may katag sa social media ang usa ka giingong advisory gikan sa usa sa mga dakong universidad sa Cagayan de Oro City nga magpatuman kini og online classes sa ilang tungaan. Sa mong advisory, naisgutan nga kini aron malikayan ang pagtinakdanay sa mga nagkasakit nga estudyante sa junior high school. Wala madugay, nagkadaiyang tunghaan na sab ang nagpagawas og advisory alang sa ilang online classes gikan sa preschool hangtod high school. Gumikan kuno sa daghang ihap sa mga estudyante nga gipanghilantan o gipangubo. Gani ang usa ka tunghaan mihisgot pa sa advisory sa Nipah virus butang nga nakatod og kabalaka ngadto sa mga netizen ingon man mga ginikanan. Gilayong giklaro sa Department of Health Region 10 nga walay angay kahadlukan sa Nipah virus nga naa sa nasod India tungod wala pa kini sa atong nasod ilabi na sa Cagayan de Oro City. Hinoon gikumpirma sa DOH nga aduna gayud mga kaso sa mga estudyante nga nataptan sa influenza-like illnesses apan dili kini sa Nipah virus. Can reach the flu virus or pwede po siya COVID. Wala, since ang problema lang is wala lang yung test tanggal sila because ang symptoms can be likened also to COVID. Sa school, since we maintain nga wala ang Nipah virus cases din sa ato and even the COVID cases dili siya very alarming naman gihapon, di ba? Na hinagmay. If our schools would maintain the social distancing, the masking, they can continue with their face-to-face class. Dugang sa DOH nga sagad sa mga bata nga nagkasakit, nag-edad kuno og 12 hangtod 17. Miabot sab sa 192 ka mga estudyante ang nakasinati og kalintura, ubo ug labad sa ulo sa unang tunghaan nga mideklara og online class. Giimbestigahan na karon sa DOH-10 ang maong mga kaso. Abiso sa ahensya nga likayan ang pagkaon og karne sa baboy ug kabayo nga adunay sakit, ingon man ang pagkaon sa mga prutas nga posibleng gikan-an sa mga kwaknit, sanglit pipila lamang kini sa mga paagi nga makuha ang Nipah virus. Paghugas og kamot ug pagsunod sa health protocols, epektibong panlaban gyapon kuno batok sa maong virus. So if daghang reports nga daghan nga matay, nga pigs, mga cattle, mga horses, ma-alarm dapat ang concerned LGU. And then of course, if daghan po cases like cough, colds, and fever, they got to report. So pagkakaroon, wala pa may report from the LGUs about all those animal deaths. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.